Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa simbahan ang handumanan or pista ni Santa Agida, Birhen ug Martir or Saint Agatha, usa ni sa mga martyrs ni adtong unang first 3 centuries AD nga mao'y kusog kaayo ang paglutos sa mga Kristiyanos. Wa ni siya magbinyo, iyang gihalad ang iyang kaugalingon sa Ginoo o iya kining gisaksihan sa iyang pagpaaga sa iyang dugo aron mobalibad sa mga paganong mga kalihukan or pag-ampo nga pagano. Atong iampo nga kita untang mga Katoliko magpadayon sa kalig-on sa tong pagtuo ug dili mahadlok magantos o kaha mamatay sa pagpuyo sa tinuod nga gituhuan nato ug sa atong mga doktrina sa atong simbahan. Iampo sab nato ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang sa ato dinhing mga panginahanglan, labi na sa pagsigig palitan ni atong mga slots aron matuman ang atong mga proyekto nga unta hatagan sila sa kalig-on sa pagtuo o kauswagan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita tungod sa iyang pagkaulay o pagkamartir si Santa Agida sa kanunay nakapahimuot kanimo, Ginoo. Itugot nga mga muyo siya sa imong pasaylo alang kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo nga imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Unya gitigom ni Hari Solomon sa iyang atubangan didto sa Jerusalem ang mga pangulo sa Israel ug ang tanang mga pangulo sa mga banay, ingon man ang mga pangulo sa mga panimalay, sa katigulangan sa katawhan sa Israel, aron ilang dadon didto sa syudad ni David nga mao ang Sion, ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo. Ug ang tanang katawhan sa Israel miadto kang Hari Solomon sa pangilin sa balong-balong
sa bulan sa itanem, nga mao ang ikapitong bulan. Ug mianha usab ang tanang kadagkuan sa Israel, ug giyayungan sa mga pari ang sudlanan sa kasabutan. Gidala nila kini ug ang tulda nga tagbuanan, ug ang mga sagradong galamiton nga diha sa tulda nga tagbuanan. Gidala kini sa mga pari ug sa mga Levita. Si Hari Solomon ug ang mga Israelita nagkatigom diha sa atubangan sa sudlanan sa kasabutan, ug naghalad sila mga karnero ug mga baka nga dili maihap sa kadaghan. Unya gidala sa mga pari ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo ngadto sa butanganan niini didto sa labing balaang dapit sa templo ilalom sa mga pako sa kerubin. Gipandungan sa mga pako sa kerubin ang sudlanan sa kasabutan ug ang mga yayungan niini. Walay sulod ang sudlanan gawas sa duha ka papan nga bato nga gisulod ni Moises niini didto sa bukid sa Sinai, diin ang Ginoo naghimog kasabutan uban sa katawhan sa Israel sa paghigawas nila sa Ehipto. Sa pagula sa mga pari gikan sa balaang dapit, may panganod nga milukop sa templo sa Ginoo, ug tungod niini ang mga pari naglisod sa pagpadayon sa ilang buluhaton, kay ang templo napuno man sa himaya sa Ginoo. Unya nagampo si Solomon, gipahimutang mo, Ginoo, ang adlaw diha sa kalangitan, apan anaa ka magpuyo sa mga panganod ug sa mangitngit nga dapit. Nakatukod ako alang kanimo ug usa ka matahom nga balay, dapit nga sarang mo kapuy-an hangtod sa kahangturan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo tungas ngadto sa dapit nga imong pahulayanan. Ginoo tungas ngadto sa dapit nga imong pahulayanan. Anian nakadungog kami niini dito sa Efrata. Hikaplaga namo kini sa kaumahan sa haar. Manulod kita ngadto sa iyang puloy anan. Managsimba kita sa tumbanan sa iyang mga tiil. Ginoo tungas ngadto sa dapit nga imong pahulayanan. Padayon o Ginoo ngadto sa imong pahulayanan. Ikaw ug ang arka sa imong kahalangdon, magsulob unta ang imong kaparian sa katarong. Magsinggit unta sa kalipay ang mga nagtuo kanimo.
tungod kang David imong sulugoon, ayaw isalikway ang pangaliya sa imong dinihugan. Ginoo tungas ngadto sa dapit nga imong pahulayanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatagong kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaw Ikaw, O Ginoo. Mitabok sila sa lanaw ug midunggo sa Genesaret ug gihigot nila ang ilang sakayan. Sa pagkawas na nila, nailhan dayon sa Hesus sa mga tao. Busa nanagan sila ngadto sa kasikbit nga mga balangay ug gidala ngadto kang Hesus ang mga masakiton nga naghigda sa ilang mga higdaanan. Bisan asa si Hesus moadto sa kabalangayan, sa kalungsuran, sa kaumahan, dadon sa mga tao ang ilang mga masakiton ngadto sa mga tiyanggihan. Nagpakiluoy sila nga ang ilang masakiton pahikapon bisan lamang sa sidsid sa iyang bisti o nangaayo ang tanan nga nakahikap kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon Ikaw, Kristo. Sa unang pagbasa, naghimo si Solomon og templo. Katubanan kini sa giingon sa propeta o giingon sa Ginoo ngadto ni Hari David nga ayaw kog buhati og templo kay ang imong anak, imong usas imong mga anak maoy mo buhat niini alang kanako. Mao na si Solomon nakahimo gyud sa nindot nga templo ug didto nagibutang ang arka sa kasabutan, gipandungan sa pako sa mga kirubin. Bitan na usahay no nga naay mo ingon nato nga ayaw butangig ribulto ang lugar nga ampuanan. Kining unang templong gihimong Solomon nga gikahimutan sa Ginoo, nagikunsaran sa Ginoo, naa may mga kirubin na pagi mga pako. So wa gina gidili ang ribulto basta makahatag o kabalaan sa presensya sa Ginoo. Pero ang resulta, pag-abot na ni Kristo, dili na ang sentro sa presensya sa Ginoo ang templo ra or ang sinagoga or ang simbahan. Ang bag-o ng templo sa Ginoo nga mao na gyud angay natong papuy-an sa Ginoo, mao na gyud ang atong lawas. Mao na nga gideklarar ni Kristo, gipahimug-atan pod ni sa mga apostoles, labi na gyud ni San Pablo nga kita ang atong lawas templo sa Espiritu Santo. Nya si Solomon naghimog nindot nga templo kay ang Ginoo basta kuan gani
pasudlon gani natog templo, kinahanglan nindot gyud kay Ginoo gud na, di ba? Muna dinis ato gahimo taning simbahan, sige gitag panindot nganuman Ginoo goy atong ibutang, gilingi ay mong tupad na kumusta man ang imong templo ron, nindot na ay mo text nako, Father, kanibang mag-live-in or kanang mag same-sex union or nagkabit-kabit, pwede ra na mga lawat or dili? Sa may tubag pwede no, ingon ko dili, basta dili pa niya hunongon ang iyang sala. Kay kanang sala kung ato nang i-maintain sa atong kinabuhi, ang sod sa atong kasing-kasing nga mao ang templos Ginoo o ang atong lawas ba, kung naay sala, labi na ng dagkong sala, kung mao nay naa diha, ang yawa mao'y nagpuyo diha sod nato, kay ang sala iya masyawa, so siya nagpuyo nya, kay imo mang gipangga ang sala, gipangga nimo ang tag-iya sa sala nga mao ang yawa nya. Kung mo kalawat ka, pasabot imo sang gisod ang Ginoo, di man pwede sagulon ang Ginoo ug ang yawa. Kinsa ninyo dinhing asawaha nga mutupad og higda sa imong bana nga nagkigdog sa iyang kabit? Ganahan mo? Kanang pagpangabit, yawanon man na. Ang pagpangasawa, mao'y Diyos nun. Og di tingali buang ang asawa or bana, di gyud ka makighigda tipon sa imong gipakaslan nga naghigda sa kuyog sa iyang kabit. O kamong mga bana, ganahan mo mugakos-gakos sa imong asawa, diri dapit sa iyang tuo, niya ang iyang kabit nagakosan niya dapit sa iyang wa. Ganahan mo? Okay ra na ninyo? Di oy. Muna lisod kaayo sa gulon ang yawa ug ang Ginoo sulod nato. Muna dinhi sa sud sa atong simbahan, wa gi rebultos yawa dinhi. Gawas lang anang rebulto ni San Miguel Arcangel, pero ang yawa ana giduslak mo na niya sa espada. Pero ang nakaapan lang kay ang yawa na mas tiilan mo'y masigig hapyot sa mga tao, inig anha nila ni San Miguel Arcangel, labi nagdi kay sila kakita nga yawa din ang musinaw, ang agtang si yawa nga giduslak sa kaya anak mo ka mo hikap sa kadang ubos sa tiilan sa kanini ang santo San Miguel Arcangel, ang yawa gahigda mo na dirip giana, mao'y masigig hapyot niya idapuwas ra bangal. Pero ang tumong ana dili man sad ang kanang naong si yawa mo'y gihapyod, ang kuan man ang presensya man ni San Miguel Arcangel kana ra gyud mo'y do natay rebulto nga nainaong si yawa sud simbahan. Pero yawa nga gibuntog ni San Miguel Arcangel, pero the rest wa gitay gibutang nga yawanon nga mga rebulto. Nganuman dili pwede sagulon ang yawa ug ang Ginoo sulod sa usa ka templo. Nya kay ang atong lawas templo man sa Espiritu Santo, dili unta nato sagulon ang yawa ug ang Ginoo. Nga kaduhang lingi sa imong tupad ina wa magsagol diha nimo ang yawa ug ang Ginoo. Wa magsagol o nagsagol? Mao na sigig simbaw niya gapuyo-puyo di ay. Sigig kalawat o niya gasigi di ay og tipon-tipon anang isig ka babae o isig ka laki. Ang kuyaw sigig misa o niya sigig di ay tipon og ang madre. So pagka ngilad no, ana bang magmisa ka niya adto sa kas imong asawa-asawa, dog sa kadito, hungit sa kanang imong anak, kabulingit ra ba niya ang imong gihungit dito gikan sa kolekta simbahan. Kanang audi man ang ngilad tingali sa ubang nga mga nitugot ana, pero kanatong mga Katoliko importante kaayo ang kanang gitawag in quotation og virginity.
Kani manggong virginity duha na siya ka klase na gitawag og individual virginity na sa gitawag og conjugal virginity. Si Santa Agida mipili siya sa physical or individual virginity. Wa siya nagminyo og gipakamatya niya ang maong commitments ngadto sa Ginoo. Ang kamusang mga minyo mahimo sad mong virgin, conjugal virginity ang tawag ana kung doon na mo'y kasal sa simbahan. Kung makasal na mo sa simbahan, ang inyong panagtipon gitawag na naog holy union. So conjugal virginity. Mangabit gani mo, mangabit na mo, naguba ang inyong virginity. Mo na mangumpisal na sad, mubiya sa kabit, o niya mupuyo tipon sa imong gipakaslan aron maminti na pod nimo ang imong conjugal virginity. Pasabot, malimpyo ba ang templos Ginoo? Limpyuhan nato ang templos Ginoo. Sa dihang gisulong sila sa ilang mga kaaway, napildi sila kausa ang mga Israelita, nya human ila na sang nabalik pagkuha ang templo. Ang mga pari naglinimpyuhay sa templo, ang tanan nga maka-desecrate sa templo ilang gipawagtang niya, naghimo din silang mga offerings sa purification ng praning Solomon karon dinhi gaihaw mga baka nga dili maihap aron paghatag og dungog sa templo. Nindot kayo i-restore nato from time to time ang kining atong kanini ang limpyo sa atong templo. Okay. Sunod nga lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi, hugaw. Okay. Ingna sugod karon manglimpyo na ta. No? Ang uban, kusog ay manglimpyos balay, kusog ay manglimpyos ilang naong, Pero ang tinuod nga limpyuhanan, maogyod ang sulod. Matod pa ni Jesus, ayaw kay mo panglimpyo anang naas gawas, unaha paglimpyo ang sulod, kay malimpyo rasad ng gawas. Sama anang sigig simba, nya himalikas kaayo. Unsa mo na siya, limpyo o hugaw? Kusga. Very good, children. Kanang sigig simba, muliktor pa diremus, choir pa usahay, unya kusog ayong mo marites. Unsa mo na, limpyo o dili? Limpyo o hugaw? Kanang panagsara mo simba pero pirmig yung mo palit og slat. Unsa mo na, limpyo o hugaw? Kanang magsigig simba, unya magsigig sag palit og slat, unsa na, limpyo o hugaw? Limpyo kaayo. Mao na tinuod nga kuan. Ang tinuod gyud nga limpyo kanang kamaog gyud tang mobiya sa sala. Ing kadi man gyud na matutali mabiyaan ang sala pader. Yes, parehas sa imong balay, bisag unsaon imong panglimpyo na agid na mahibiling hugaw. Pero ang imong pagpanglimpyo dalaygon kaayo kaysa imo na lang yung hugaw-hugawan ang imong balay. Di gina mahurot ang hugaw so pagkahurot ana nga 24/7 man ang magsigig ana tugpang mga abog na ginay gagmay. May na lang ang dagko kayong mga hugaw nga kanang makita gyud kaayo mawagtang sama anang magpuyo-puyo nya magpakasal na mo. Pag humagkasal, mag-away mangyapon mo. Naa mangyapon ang pamakak. Sa ito pa, hugaw-hugaw ragyapon. Pero katong dako ang hugaw, nga mao ang pagpuyo-puyo, at least nakuha na. Ano ba? Sama nang nagkuan mo, nagdinumtanay, wa na mo'y tagdanay, o magpasayloay. Pag human ninyo pasayloay, nagtagad na mo, di man napasabot nga, wa na gyud mo'y sala. Na magi panahon nga masuko sa kagyapon, na panahon nga makapanglibak sa kaniya, pero kadtong dumot nga wa nagitagdanay nya managsuon ra ba mo nawa na to siya. Ana ba? Anong
Mura lagi mo di malipay. Ang sadigin mo mukuha ng dakong sala. Kuha na eh. Mao na siya, salamat kaayo ninyong nanguha og dagkong mga sala, labi na ning sala sa kadao, nya namalit mo slot, no? Mga daw kay kwarta. Karon ang atong halin, aning atong HGSN, niabot na og 19,379. Nga naapay 5,621 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Humana na to og himo ang atong pista senior, nang huwam lang tag kwarta sa lain atong mga pundo, mo nang ato ning hotdog palit, 5,000 na lang ni 600 ka slots. Nga naapatay 50 slot challenge, nga tag 5,000 pesos per challenge. Na nasa 143 ka challenge nga nadawat, no? Atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Mao na siya ay mga tao nga mga tao nga limpyo ba? Nya kining tao nga limpyo manggihatagon. Mo na si Santa Agida hastang iyang lawas iyang gihatag ngadto sa Ginoo tungod limpyo manggod siya kasing-kasing. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, Ginoo tungas ngadto sa dapit nga imong pahulayanan. Ang tinuod nga dapit diin ang Ginoo pwedeng mopuyok og makapahulay, mao ang kasing-kasing nga mahinulsulon, kasing-kasing nga mapaubsanon. Unya kun ang Ginoo makapahulay sa atong kasing-kasing, ikaw sad nga tag-iya ni anang maong kasing-kasing makasinati og tinuod nga pahulay, kanabang inner peace, inner healing. Daghan kaayong mga masakiton nga nagsigig palit na tog slot. Nagani uban mo ingon, Father, stage 2 na kos cancer, stage 4 na kos cancer, palit ya pong kog slot. Ngano man ang healing naa sa ilang kasing-kasing. Pero nasa'y physical healing nga mahitabo. Nasa'y ni text na ako, Father, sige kong palit ni mong slot. Giatake ang akong anak na ICU. Aw anak ba to? Igagaw. Nga na straight na, pasabot patay na. Dito sa ICU. Gibiyaan as mga doctors. Amurag anak, iyang anak. Nagampo siya sa Ginoo nga, Lord, ikaw ra manggitag iyas kinabuhi. Kung imong ihatag pagbalik ang kinabuhi sa kong anak, salamat. Pero kung imo sa siyang hatagag kinabuhi nga mag-antos lang yapon, ayaw na lang sa tingali. After 20 minutes, naghuwat na lang kanus ahipuson, ni lihok og balik ang kasing-kasing. Ingon siya, nahibong ang mga doktor nga nung nilihok og balik, moto ilang gitabang o karon paspas kaayo ang iyang recovery niya, padong na gid siya manormal. Ingon siya, milagro ni Father sa Ginoo nga akong gihimo. Muna niya nasa ko'y paliton nga slot nga healing joy of Santo Niño. Nako, ninduta nimo naka-experience man jud kag healing joy. Ana ba? No? Aka na mga ipakita sa nas Ginoo pero dili na pirmi. Pero og naa na, congratulations. Pero ang tumong ni ana aron malimpyo ang atong kasing-kasing nga makaingon ta ba kanindot gid ay kun ang Ginoo may mapuyo diri nato. Nothing is impossible with His power. Ug mao nay maghatag nato kalig-on ug kalinaw sa kinabuhi. Manindog na ta. Mga igsoon, mag-ampo kita ngadto sa atong amahan nga mao ang tag-iya sa tanan og labing gamhanan. Masaligon kitang muingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga isip simbahan, ablihan nato ang atong kasing-kasing ngadto sa mga panginahanglan sa uban, ug sa ingon mapaambit nato ang gugma sa Dios ngadto sa matag usa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga magbudlay kitang tanan alang sa hustisya ug sa tawhanong dignidad,
ilabi na alang kanila nga gibiyaan sa katilingban, lakip na ang mga huyang ug ang mga kabus, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga isip katilingban, suportahan ug ituboy nato ang usag-usa, uban ang gugma ug ang kalumo nga gipakita sa Ginoo kanato, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga masakiton sa pangisip, sa lawas ug sa espiritu, makakablak ug hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mamanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga matuhong nangamatay na makaangkon sa pahulayng dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom nga Amahan, patalinghugi kining among mga pag-ampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Unsay gasaku kanimo tungod sa imong kayo. Giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kayong away sugod. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdait maghimaya sa iyong ngalan, alang sa ato kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Mapuangoron nga Dios, bubuhi sa imong panalangin kining mga gasa ug lig-una kami diha sa pagtuo nga gimatuod ni Santa Agida pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kayang imong santos nga martir si Santa Agida sa pagsunod sa panigingna ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan.
Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Kristong among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santa Agida ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Amahanamu gana sa mga langit, pagdaigon ng imong ngalan, muamot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. Pili mo kami, itugyan sa pagsulay. Hinunuan, luwasan kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaomon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, ang tun sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang pamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Kanimo Diyos, nagaulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayon, ako'y gipaabot, nga lain ang sama-sam kayo mo. Ikaw ang bugtong nga gipamot ko, ang gugma kong kabusihatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahilayo. Ako sa hugot na gatuo, kana ikaw sa altar. Sa adlaw gabi, ikaw nagaulat, kasuko ng imong pagtawag. Magampo kita. O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat, maghatag unta kanamo ni adtong kalig-on sa kalag nga midasig kang Santa Agida imong martir sa pagpabilin nga matinumanon nimong alagad ug sa pagkamananaog diha sa kasakit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang presensya sa Ginoo, divine presence niya. Magpabilin rani kung ato yung papuyon sa atong kasing-kasing o sa atong lawas ang Ginoo, pinaagis paglimpyo, pagbiya sa atong mga sala. Atong hinumduman, dili pwedeng sagulon ang Ginoo ug ang ihawa. Salamat sa mga gisudlag Ginoo ug nagsigig support nato sa pagpalit og slots. Ang atong SBF DAG na natay halin nga 9,830, 50,170 ka slots pa ang available nga tag 500 pesos per slot. Ang atong Healing Joy special slot nga Healing Joy of Santo Niño halina na tag 19,379 na apay 5,621 slots nga available tag 100 pesos per slot. Ato ning padayunon sa pagpalit hangtod mga hurot ni. Tong pakpakan ang namalit na tong slot. Salamat kaayo. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygo ng Amahan, ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon. Atong pagsimbahon